Unya ang nakita niya ito kay ang maminaw lang sa pulong sa Ginoo si Lot raman. Tanan majority na no, buta to si Lot ug ang iyang pamilya, bali pila lang sila si Lot, yang asawa niya, doon niya ka anak. Upat lang sila. Bali katunga lang sila sa ilahan ni Noah kaniadto nga 8 sila, kini upat lang sila. So sa pag-abot sa angel sa Ginoo dito nga ang nahimong magtutuog nahimong sa Ginoo upat lang. Gani kung naabot sa nga pulo, mahimo pa ni silang gitawag taga-kagawasan kay sa bargi ni Abraham ang maong lugar panaog niya iyang judgment kanuman labaw pa sa gitawag minor ang ilahang gitawag og numero, labaw pa sa gitawag og below minimum mao na nga ingon ang Ginoo ihagyud daw nga i-judge nya karon diri ato makita nga ang ilang pagpadala sa ilahang kaugalingon nga kaibog, no, di lang sa pagkaon, di lang sa pag-inom, di lang sa pagpananom. Okay man tana kung panginabuhi lang. Di lang laway sa mga sa Ginoo. Sobra ra sila ka materialistic ug sobra po sila kitag fleshly. Ano materialistic man? Dito sa mga nagtanom, nagkaon, nagpanginom, nagtukod og balay, but pasabot ato igsuon murag over nga dito sila sa panginahanglan, sa panginabuhi ang ilahang focus. Wa na sila diri bisan gamay nga pag-open sa ilang kasing-kasing para mo ila o mo hinumdom sila Ginoo. So itabo diri, iyon pa diri kay ang naminaw kadto ramang mga iya na sa Ginoo nga mga katawhan nga silat og si iyang mga anak og iyang asawa, so sila na lang ang gigunita si angel og gipagawas. Pagawas nila gihukman dayon sa Ginoo ang Sodom ug Gomorrah. Pag hukom sa Ginoo dito, ang Biblia nagaingon, gisunog o niya gihimo gyung abo. Sabot pasabot way balay na dito bisan na sila haligi nga nagatindog, tanan nahimo gyung gitawag nahimong abo. Ngano man tungod sa grabing kasuko sa Ginoo. Pero ang iyang mga anak si Lot og ang iyang duha ka mga anak pud asawa gipagawas. Gani sa ilang nga nagawas na pag-iisa nga nahimong na kaapil pa sa judgment kawa kaabot nga to sa gitawag suar nga dito ang ilang tumplet nga kaluwasan nga dito safety na sila. Ngano man tungod kay milingi pa man ang iyang asawa nga ang asawa ni Lot, wala man siya mo padayon nga dito gid siya moabot sa suar nga dili gid siya maglingi sa iyang gigikanan nga dito ang sala nga dito sila nahimong gitawag og naapil sa pagpakasala. So nito ba maigsuon mao ni ang iyang asawa na asat on the way nahimong pillar of salt kay milingi man. Ang instruction sa Ginoo, get out, gawas mo diri, then run for your life, magdagan ka, i-escape imong kinabuhi, then don't look back, ayaw paglingi. Unya kay tinuod may gawas man ang asawa para sa tanan, unya midagan api sa dagan, pero pag don't look back milingi man siya. So paglingi niya nahimo siyang pillar of salt. Kanang itong nahimo siyang manikin. Apan si Lot og iyang duha ka anak wa magilingi-lingi, ang tanang instruction sa Ginoo gisunod miabot sa suar og dito nakadawat sila kompletong kaluwasan. No. Pag-abot na dito, wala nakita lang nila nga ang lugar nga ilang giagian nga gidjudge sa Ginoo nahimo og yung abo. So diri maisuon kumpara na to sa atong kinabuhi karon diri sa palibot. Unsa man ang mga tawo karon diri, ang kinabuhi isundog ang sama sa Sodom ug Gomorrah. Og subo nga maigo gyud mo sa unsay revelation sa Ginoo karon. So mga igsuon akong mga nahimong na dala sa espiritu sa pagkabayot o sa mga pagkatumboy, sorry to say, ang Bible nagaingon nga kanang perversion 6 dili na siya maoy original nga plano sa Ginoo sa inyo. Kamo nga mga lalaki nga nahimong bayot, gusto gyud sa Ginoo nga para mo sa babae mo na normal. Kamo pod nga mga tumboy, gusto po sa Ginoo nga para pod mo sa mga
lalaki mo ni normal nga naman kay diha ang gitawag og propagation. Oy, propagation diha sa gitawag og pareho mo lalaki masatisfy lang mo sa last. Tungod kay ang iyong imagination naga-play murag masatisfy mo pero igsuon sa atubangan sa Ginoo abomination o dugong tanan. Ang ingon sa Biblia, get out from among them, my people. Pasabot mugawas tagikan sa maong klaseng influensya. Kay kung buhaton na to na dili taon niya mahimo